Bagong slogan sa Mandawi City Government, gilusad atol sa kasaulugan sa Charter Day Anniversary. Nag-awhag kini sa tanang sektor, mulihok aron mulambo ang syudad. Ano ang report ni Nico Sereno? Holiday karong adlaw sa Mandawi City kay gitimaan ang ika-54 nga Charter Day Anniversary o pagkahimo ni ining syudad. Sa City Hall grounds, unang gihimo ang Thanksgiving Mass. Gitambungan sa mga city ug barangay officials ug mga empleyado. Sa yano nga programa, gihandom ang kagikan sa Mandawi nga lungsod kaniadto ug ang kausaban niini sa pagka-highly urbanized city. Apan taliwa sa mga hagit nga giatubang sa mga residente ug sa syudad, gikinahanglan kuno ang pagtambayayong sa tanan. Halad pasalamat sa mga tao nga nagsakripisyo, naghago, diin kita ang nagpahimos. In other words, sila ang nagtabyog sa duyan, kita ang nagpahimos. Formal nga gi-unveil sa mga opisyales ang bag-ong campaign sa syudad nga pahinumdum sa tanan. Panawagan ni, this is a call to action for to each and every Mandawiano, no, regardless of race, religion, nga kita, we have to work as one and in making this great city even greater. Sa programa, formal sab nga gilusad ang Move Mandawi theme. Ang inilang Bisaya band nga O Karaga ang mi-compose ug miawit niini at ubangan sa mahinangpon nga mga tawo lakip na sa ilang mga fans. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.